ngadto sa 27. Tanan manindog panindog. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Doon sa krus ni Jesus, nagbarong ang iyang inahan o ang iyang igsoon sa iyang inahan, si Maria, na asawa ni Cleopas, o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa iyang tinunan na iyang gimahal na nagbarok dito, miingon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinunan, ania ang imong inahan. Mangingkod paliwan. Pangalan. Mga kaigsuonan ko dihan ni Kristo, mayong hapon kanilang tanan.